Maayong buntag diha mga karab, unta maayong inyong adlaw karon. Welcome sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Migawas na sa PAR ang bagyong Jenny, apan nakaapekto gihapon sa mga bahin sa Northern Luzon. Sa local news, gipasidunggan sa mga otoridad ang pagdakop sa kaso sa prostitusyon sa Kabatanunan sa syudad. Ang Italpinas Exec nagpakita sa Parco Italia usa ka 2.38 billion nga mixed-use development sa Busak. Nahatagan na og tabang pinansyal sa bugas ang 865 ka mga tindahan nga nagbaligya og bugas sa rehiyon. Sa national news, gipahigayon na sa Philippine Coast Guard ang pagsusi sa pagkamatay sa tulo ka mga mananagat. Sa international news, sa karon napulo ka mga tawo ang namatay ug adunay kapig 80 ka mga nawala human sa kusog nga pag-ulan sa Northern Eastern Sikkim State, Gangtok, India. Local features. Pagdiskobre sa kalinaw sa labing kaayo niini sa Hidden Valley Agri Resort. Ug sa sports, ang gipadayag nga gold medalist sa Tokyo Olympics nga si Heidelin Diaz wala makakuha og medalya sa iyang pag-ambit sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China. National features. Gipasabot sa Vice Presidente Duterte ang importansya sa confidential funds alang sa pagpanalipod o kalinaw sa nasud. Weather forecast. Ang bagyong Jenny nibiya sa Philippine Area of Responsibility o PAR sayo sa Webes sa hapon Oktubre 5. Apan nakaapekto gihapon kini sa pipila ka lugar sa Northern Luzon tungod sa kadako niini. Alas 4 sa hapon ni adtong Webes, si Jenny anaan na sa 275 kilometers west-northwest sa Itbayat, Batanes. Mikusog ang bagyo nga naglihok paingon sa kasadpan sa gikusgon nga 15 kilometers matag oras. Human sa sayo nga pag-itsa sa Taiwan nga sakop sa PAR. Wala kini makalandfall sa Pilipinas, apan miigo kini sa Pingtung County sa Taiwan ni adtong Webes sa buntag. Sama sa gipaabot, nihuyang si Jenny human makatabok sa bukiron nga terrain sa Taiwan. Uban ang labing kakusog nga hangin niini gikan sa 115 km per hour ngadto sa 140 km per hour. Mihinay usab ang paghuro sa bagyo gikan sa 190 km per hour ngadto sa 170 km per hour. Kini nakita nga mas muhuyang tungod sa ugang nga hangin ug mahimong usa ka tropikal nga depresyon sa ulahing bahin sa Domingo, Oktubre 8. So mga karab, so kailangan wala naman si bagyong Jenny dari sa Philippine Area of Responsibility no, nigawas naman siya. So murag init-init na gyud pud ta karon, murag nakita na magud nato sa ato ang gawas nga wa nagi ulan nga ni bundak tagahapon. So ang ato na lang karon is payong, sige tagbitbit og payong and tubig para dili mo ma-dehydrate sa kadalanan. Sa local news, gihingusgan sa mga otoridad ang pag-aksyon batok sa pagpang-abuso sa menor de edad nga mibiktima sa prostitusyon. Sa kasalugan sa International No Prostitution Day karong adlaw, gilunsad ang usa ka operasyon sa mga personahe gikan sa Regulatory Compliance Board, City Social Welfare Development ug Cagayan de Oro City Police Office aron magsusi sa mga inns, hotels, bars ug spa sa Dakbayan. Matod ni RCB Assistant Inspectorate Team Leader Rohel Christian Hojas nga giinspeksyonan nila ang mga establishmento o gi-check ang mga logbook nga gi-intended lang ang alang sa mga menor de edad. Kini mahimong pamaagi sa pag-verify kung ang mga menor de edad ang naauban sa ilang mga guardian o ginikanan kung magsulod sila sa maong mga lugar. Apan adunay usa ka establishmento nga wala magtuman sa mga deskriptiba, busa na isuhan og ordinance violation receipt. So alarming kayo ni siya para sa syudad mga karab no nga
Kailangan yun mga ginikanan, bantay-bantayan ninyo inyong mga anak kay wala mo kabalo unsay mga ginapangbuhat nila kung asa sila gikan or paingon. Busa inyo yung inyo yung tuunan pagpansin inyong mga anak. Pangutan-on ninyo sila asa sila padulong, gin silang kauban, asa mo gikan, and dili late mo uli sa inyong mga balay kay grabe ni ka alarming no kay minor de edad mag-go through sa ingani nga situation like prostitution. So very alarming kaayo siya sa itong mga syudad. Ang Italpinas Development Corporation o IDC nakatakdang i-redefine ang urban landscape sa syudad uban sa ilang pinakabag-o ug usa ka pinakadakong proyekto niini sa City of Golden Friendship. Ang chairman ug CEO sa IDC ARC gibutyag ni Romulo V. Nati atol sa mid-year Thanksgiving celebration sa IDC sa Mulberry Suites dinhi sa Oktubre 2 nga ang IDC gikatakda nga magsugod sa pagtukod sa Parco Italia. Usa ka mixed-use residential ug commercial developments nga adunay gross floor area nga 72,410 square meters ug saleable area nga 44,106 square meters. Matod ni Art Nati nga dadon sa Parco Italia ang Verona brand isip follow-up sa ilang Verona Green Residences. Ang low-rise walk-up condo development nga nahimutang sa Upper Balulang ning Dakbayan. Ang cluster sa 4-story walk-up apartment buildings nga adunay mokabat sa 1,670 ka barato nga mga units mahimutang sa palibot sa Purok 3 San Miguel sa Gusa. Duol ra sa gitukod ka CDO Eastern Interior Diversion Road or JR Borja Extension. So pila ka ni ilang mga apartment buildings no kanang ilang mga units kay ano sila barato ra so unsa ka ni ka barato and affordable na ba siya kay dagan kaayo mangita gyud nga mga turista nga mag Airbnb kay ilang pagstayan dari or mga lokal nga mag staycation lamang unya magpalit sila unit tapos ilang iparentahan para dugang nga ila ang pang business nila o pang kita nila silang mga kwarta. Sa rehiyon, nakaabot og rice cash assistance ang 865 ka mga tindahan nga nagbaligya og bugas. Kini gi-allocate nga 39 sa unang batch og 826 sa ikaduhang batch. Sumala kang Francis Albert Calam, ang Information Officer sa DSWD 10 Sustainable Livelihood Program niini. Adunay 20 ka mga tindahan nga wala pa makadawat sa rice cash assistance. Giila sa opisyal nga duha lamang sa 135 ka mga tindahan sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro City ang wala pa mahatagan. Gipasabot usab di Calam nga posible nga ang ubang mga tindahan wala makadawat tungod sa mga suliranin sa oras sa pagpahatag sa benepisyo. Gi-extend sa buhatan ang panahon sa paghatag hangtod sa Oktubre 6, 2023 aron masiguro nga ang tanang kwalipikadong mga tindahan makadawat sa ilang cash assistance. So finally no nga makadawat na gyud og cash assistance ang mga gabaligya og mga bugas kay mo lang po nilang panginabuhian no. So kailangan gyud nila ang cash assistance para pang duga or pambali nila sa ilang mga bugas nga ilang gipamaligya. So salamat sa paghatag og cash assistance sa mga mamaligyaay og bugas. Sa national news, nakapahibaw na ang Philippine Coast Guard nga ang pagbangka sa fishing boat ug oil tanker vessel nga nimiresulta sa kamatayon sa tulo ka mananagat maoy usa ka aksidente ug walay kalimbigitan sa China. Matapos pagbuhi sa mga Pilipinong katawhan ang gihimo sa China Coast Guard sa Pilipinas, gipasabot ni Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela nga gipantig ni ining aksidente nga wala kini kalambigitan sa China. Matod pa niya, nahibawan sa Philippine Coast Guard pinaagi sa ilang monitoring nga ang MV Pacific Ana midaan sa 180 nautical mile highway sa Agno, Pangasinan, o posible nga nakabangga sa fishing boat sa mga mananagat. Giingon niya, isang aksidente ito at walang kaugnayan sa China. Kailangan nating suriin pa ang mga detalye.
lalo na ang mga pahayag ng mga crew sa barkong ito. So giklaro nila no nga wala day kinalaman ang China ani sa pagbangga sa mga barko o sa mga crew sa mga barko, so settle lang atong hunahuna nga walay labot ang China niini. Ania pagyapunta sa tong national news kabahin. Gisgutan ni Senator Ronald Bato de la Rosa nga iyang gihimo dili bahin sa intensyon nga ibasura ang integridad sa Philippine National Police o PNP. Gibuhat niya ang maong pahayag human gipagawas nga pahayag ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Kinsa gipasabot nga nasakitan tungod sa mga pambastos nga natanggap sa PNP sa mga pagpamulong sa Senado, nga may kalambigitang kontrobersyal nga mga isyu nga gisgutan sa ahensya. Mato di Senator De La Rosa, kinahanglan nga mutambag siya sa investigasyon tungod kay walay nadawat nga maayong kalabutan sa kaso. Sila niya gibarog ang maong paningkamot ug niingon siya, "Ako rin talagang masama yung loob ko. Lahat tayo masama, walang masaya dito. Pero kinakailangan natin itong gawin." Timbog ang duha ka tawo matapos makuha ang 52 gramo nga hinihinalang shabu sa barangay Sembo, Makati City, Miyerkules sa gabii. Kini sa mga operatiba sa Station Drug Enforcement Unit o SDEU sa Makati City Police Station ang drug buy-bust operation nga miresulta sa pagkasikop sa mga sospek. Nakumpiska sa kanila ang duha ka plastic sachet ug usa ka kaha nga sigarilyo nga adunay sulod nga hinihinalang shabu nga nataptan og kapin 300,000 ang street value. Ang pagdakop sa mga sospek ug pagkumpiska sa dagkong kantidad sa mga illegal nga droga kay napakita sa SPD ug nagpadayon sa paghimo sa mga lakang para mapadayon ang kaluwasan ug kaayuhan sa atong komunidad. Ani ni PB Gen Roderick Mariano, District Director sa SPD. Nasairal nga gikustodiya karon sa kapulisan ang mga suspect nga nagreklamo sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So nga no man yun no nga mga mag-drugs man yun nga. Kung wala mo'y source of income, maningkamot yun ta nga makakita ta og trabaho para para makita tag atong pang-income and pang-provide sa atong pamilya. Kung gipit yun kay mo, dili ta salig sa mga drugs kay dili na siya maayo and dapat maningkamot kita nga makitag trabaho para atong ika-provide sa atong mga pamilya para natay extra income nga mas tiyada pa and dili siya lain paminawon ba mga kay kung mag-drugs man gud ta mga karab, ang ato yung padulungan ana is sa selda rayod. Sa international news, napulo ka mga tawo ang namatay samtang kapig 80 ang wa pa natukma human sa dali nga pag-ulan sa northeastern Sikkim State, Gangtok, India. Gipahibaw sa Indian Defense Ministry nga nagpadayon ng operasyon sa pagpangita o pagluwas sa mga apektadong lugar. Gipanahom usab nga palapdan ang mga pagsulay sa pagluwas sa mga kaingunan nga naigo sa baha, tungod kay daghang mga panimalay ang naangkon o nasunog tungod sa baha. Nailhan usab nga adunay mga 3,000 ka mga turista nga nakakulong sa lugar. Sa una nga ulat, miingon ang Indian Army nga tungod sa dali nga pagkabuto sa panganod sa Lonak Lake, usa ka makusog nga baha ang nangahitabo sa Testa River nga miresulta sa pagkaanod sa 23 ka mga kawani sa Armia. Luoy kitong mga namatay o wala pa nakit-an mga karabno nga unexpected jud kining mga baha-baha. So kung mahimo kun na ay mga lugar nga mas higher nga mga lugar, mo evacuate yun kita para dili kita mga anod sa baha. Naanat ta sa tong last nga sa international news mga karab, napalagpo sa pwesto sa US House of Representatives sa Republican Kevin McCarthy isip House Speaker human sa 216 to 210 nga botos, diin 8 ka mga Republicans ang misuporta uban sa 208 ka mga Democrats.
Kini usa ka historical nga panghitabo nga labaw pa sa pipila ka bulad nga panagbangi sa right-wing GOP. Ang nagdala ka McCarthy ngadto sa iyang pagkalagpos sa liderato sa ubos nga kamara. Ug aniya na ta sa tong local features nga bahin mga karab, ang Hidden Valley Agri-Resort maog yun ang sulundon nga lugar alang sa mga outing sa kompanya ug bisan mga bakasyon sa pamilya. Nahimutang sa Purok 5, Pualas, Baungon, Bukidnon, tingali magunahuna ka nga layo ra kini. 15 minutos lang ang biyahe gikan sa uptown sa Cagayan de Oro kay adunay access road paingon sa resort gikan sa tiilan sa Tagwanao Bridge. Ang Hidden Valley Agri-Resort is strictly for booked functions only and walk-in is not allowed. So sa mga nagplano dira nga mag-outing, panawag lang kamo silang hotline sa 0927-584-051 or 0917-7006-049. Kini adunay lain-laing mga akomodasyon nga mapilian lakip na ang mga villa, executive house, family house, White House, Native House o Zen House. Adunay usab tulo ka pool nga ituslob, Oliver's Pool, Infinity Pool o Balodoy Pool. Adunay usab usa ka bulag nga pakete alang ni adtong gusto nga mogamit sa boardroom lamang. Depende sa package, mahimo ng eksklusibo nga gamiton ang 4.5 ka tiil ang giladmon nga swimming pool ug tulo ka layered nga swimming pool ug 1,000 peso nga magamit sa CSD Coffee Shop. Ang mga villa adunay kaugalingon nga kusina diin mahimo nimong dad-on ang imong kaugalingon nga gamit pangluto. Refrigerator ug water dispenser gihatag. Speaking of CSD Coffee Shop, mga karab, ang ilang hanay sa mga putahe mao ang mouth-watering, pork humba, fried chicken, sotanghon, beef with mushrooms, fish fillet malasuge, pansit canton gisado, buttered chicken, pork humba, Four Seasons, Philippine bistec, garlic shrimps, beef caldereta, kinilaw malasuge, bami, sweet and sour malasuge fish, sweet and sour chicken, seafood platter, garlic butter shrimps, baby back ribs, calamares o crispy pata. Para sa pamahaw, nagsilbi silag tap silog, bag silog, long silog, loom silog, corn silog o hot silog. Para sa snacks, nagsilbi silag suman special, cassava ala tikoy, baked biko, kakanin bilao, empanada bibingka, finger food bilao, sweet spaghetti o crispy isaw. Ang KSD Coffee Shop nag-alagad og mga fraps, choco hazelnut, cookies and cream, dark chocolate, salted caramel, toffee nut, macadamia ug matcha cheesecake. Ang mga smoothies naglakip sa blueberry, buko pandan, strawberry, taro ug vanilla. Nagsilbi usab sila nga dili kape, blue tea lemonade, green tea cucumber, hot calamansi juice, green apple fruit tea, sekwate ug passion fruit. Gawas sa company outings, ang Hidden Valley Agri-Resort maayo usab alang sa prenuptial shoots. I-book ang imong pagpuyo karon. Tsada kay ning Hidden Valley Agri-Resort mga karob, though wala pa ko kaadto dito personal, pero nakita gyud nako sa mga pictures ka tsada kayo ang vibes, tsada kayo ang view, and nakita nadungga na to sa news na to kanina nga daglaan na sila daghang lain-lain klase nga mga putahe no nga gigutom gyud pud kog ayo sa paghunahuna sila mga lamiang pagkaon og sa kape og sa frap nga ilang ginabuhat. So hinaot nga dili lang ni siya pang outing sa kumpanya mga karab kundi para po sa family bonding ninyo and para sa kanang chill lang ninyo mga magbarkada nga pag-adto dito sa villa. So kung naa na mo'y time or naa mo'y kwarta, adto na mo dito sa Hidden Valley Agri-Resort. Ug sa sports na tangabahin mga karab,
Nag-antos og kadaugan si Tokyo Olympics gold medalist Hidilyn Diaz sa iyang pagsulay sa pag-angkon og medalya sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Taliwala sa maayo nga pagpakita sa Pinoy atleta, wala kini makabot ang gahom sa maayong torneo. Gisulti ni Hidilyn Diaz nga bisan og napakyas siya, usa kini kadako nga dungog alang kaniya nga na makarepresentar sa usa ka prestihiyosong torneo sa kalibutan. Gipahayag niya nga ang iyang eksperyensya labi na ang 3 ka semana nga pagbansay-bansay sa bag-ong weight class nga 59 kilograms walay kabayaran. Dugang pa, nagpasalamat si Diaz sa tanang nagsuporta labi na ang Team HD nga gipanguluhan sa iyang banak coach nga si Julius Naranjo. Gipasalig usab ni Diaz nga mobawi kini sa 2024 Paris Olympics. So, grabe gyud kay ni si ang dedication ni Ma'am Hidilyn Diaz no nga maski wala niya nakabot ang medalya karon pero proud gihapon siya kay na represent niya ang atong country. So, saludo ko ni mo Ma'am Hidilyn Diaz and salamat sa imong pag-represent sa atong country nga Philippines. Anian nata sa itong national features nga bahin mga karob. Gipasabot ni Vice President ug Education Secretary Sara Duterte ang kinahanglanon sa confidential funds alang sa pagpanalipod sa seguridad ug kalinaw sa nasud. Kini human nga gibatikos sa pipila ka mga grupo ug mga opisyal sa gobyerno ang paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President ug DepEd. Mato di Vice President Duterte, ang mga musupak sa maong mga pondo mahimo nangangalagad sa interes sa nasod. Busa dili ang ngayang gikwestiyonon ang paggamit sa mga pondo. Gipasabot pa niya nga ang tuyod sa confidential funds mao ang pag-amuma sa kaluwasan sa mga kabataan labi na sa mga estudyante. Gipasabwag sa kalihim nga ang mao mga pondo sa pagkatinuod maoy usa ka hustong pamaagi sa pagproteher sa kabatan-unan ug mauusab kini nga mga membro sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sa kahayag, ang mga magkontras sa mga confidential funds nagpasabot nga sila nagpasuporta sa kapayapaan ug kantong nagkakontra sa kapayapaan mao ang mga kaaway sa nasud. Okay, dirita sa international features mga karob. Copenhagen, Denmark. Usa ka korte sa Denmark kaniadtong Huwebes naghatag usa ka duha ka bulan nga gisuspende nga sentensya sa pagkabilanggo sa usa ka 31 anyos nga Swede tungod sa pagka-BIBI bahin sa usa ka bomba sa airport sa Copenhagen karong ting-init. Sa ulahing bahin sa Hulyo, si Pontus Wiklund, usa ka coach sa handball nga nag-uban sa iyang team sa usa ka international nga kompetisyon, miingon sa dihag gipangutana sa usa ka ahente sa airport nga ang usa ka bag nga mga bola nga iyang gisusi adunay usa ka bomba. Kami naghunahon na nga kinahanglan nimo nga naamguhan nga labi pa sa posibilidad nga kung isulti nimo ang pulo nga bomba agig tubag sa kung unsa ang naa sa imong bag kini maisip nga usa ka hulga. Giingnan sa huwes si Wiklund sumala sa broadcaster TV2 nga diha sa pagdungog. Ang terminal sa tagpuhanan temporaryo nga gibakwit o gidakop ang coach. Sa ulahi nangayo siya og pasaylo sa website sa iyang club. Ako hingpit nga nawala sa akong panghukom sa usa ka mubo nga panahon ug naghimo og usa ka komedya mahingtungod sa usa ka butang nga dili gayud nimo angay nga komedya, ilabi na sa maong dapit. Siya miingon sa usa ka pamahayag. Sumala sa piskal sa publiko, ang kamatuoran nga nag-BI si Wiklund ingon na namatikdan sa iyang abogado dili usa ka makapaminos nga kahimtang. Dili kini usa ka butang nga among gikonsiderar nga humor sa legal nga sistema sa Denmark. Giingnan sa prosecutor nga si Christian Brinning Petersen sa korte. So
So dili gyud ni siya maayo nga joke mga karab no, kay kaning mga joke makalid ni siya sa pagpanik sa mga tawo. Kay what if no nga mag-joke kaging ato niya, dagan kay tawo ba niya, magpanik dayon, so magunsa na lang mo nga magkapiot na ang place and magkagubot na, kay wala man kabaloon sa mahimo, kay nagpanik naman, so mahimo nga dili gyud kita mag-joke nga naay bomba sa kapaligiran. So, we're down sa atong social media roundup mga karab. Giangkon ni AC Bonifacio nga nagkarelasyon sila ni BGYO member Nate. Kaniadto human ni Ulbo ang mga espekulasyon bahin sa ilang romansa. Sa pagkighinabi sa push kang Bonifacio, gibutyag ni ini nga si Nate ang una niyang uyab, nga nagpamatuod sa nagbarog nga chismis nga sila nagdate. It was my first official relationship. First official, so it's really like a learning lesson. And as everyone says, it's just an experience. I'm just going through this. I learned from it. And then I move on to the next one. Then I live the rest of my life. Matod niya ato sa press conference sa Shake, Rattle, and Roll. Bisa ng netizens, bibati nga nagbulag ang duha, human sila nag-unfollow sa usag-usa sa Instagram sa yuning tuiga. Matod pa sa push article, ang unang romansa ni Bonifacio nagtudlo kaniya nga mas makamatngon og hinigugmaon una ang iyang kagulingon. Dagan kog nakatunan gikan ni ana nga relasyon ug kini nagbutang kanako sa usa ka dapit diin ako kinahanglan gayud nga naa sa akong kagulingon. I just have to love myself, and I don't know if you've noticed but I've been doing a lot of solo traveling, daghag mga butang para sa akong kagulingon. Og nalingaw ko niini, matod niya. Sa dihang gipangutana kung duna ba siya'y kontak sa iyang kanhi uyab, si Bonifacio niingon nga mag-istorya lang sila kung anaa sa trabaho. Si Bonifacio og Porsala unang nagkita sa dihang nahimo silang contestant sa Dance Kids Philippines sa ABS-CBN ni adtong 2016. So grabe mga karob no, so nagsila gyud ay si AC o si BGYO Nate. So tama ang speculation sa mga netizens, nagsila ba? So sakto gyud inyong kuan. So mailan gyud nato nga ang mga Pilipino bitaw kanapi pa nga pagka-chismosa, mga marites kaayo sa mga lives sa tanan. So mo to na confirm na ninyo nga nagsila gyud and wala na sila karon nga tuiga kay dili man gyud tanan relasyon nga mag-work mga karab no. So di gyud tanan pang forever ang relationship, labi nag-uyab-uyab ra mo, di mo mag-date to marry. So mahimo nga inyong i-pray diya sa Ginoo nga kung kinsa gyud inyo ma-partner ninyo sa future. Giangkon ni Sandara Park nga medyo nagmahay siya sa iyang pagbiya sa show business sa Pilipinas, bisan pa man sa iyang kalampusan isip K-pop star. Ang 38 anyos nga entertainer mihimo sa pagsugid sa usa ka bag-o nga pakipaghinabi sa TV host nga si Luis Manzano. Kinsa nangutana kang Park kung nagbasol ba siya sa pagbiya sa iyang karera sa Pilipinas aron mahimong idol trainee sa South Korea. That time when I was a trainee, hindi kasi. I was young and I had a dream to be a Korean star. Matod di Park sa interview nga gi-upload sa YouTube channel ni Manzano. Pero nga no, murag nagbasol ko nga nibiya ko, ni katawa siya. Si Park, kinsa pabiling bukas sa pagkuha sa mga proyekto sa Pilipinas, miduga nga natandog siya nga mahinumdom gihapon kaniya ang mga Pinoy bisan pa nga dugay na siyang dili aktibo sa local showbiz. So si pambansang krung-krung mo bay tawagan niya nga sa Pilipinas no, si Sandara Park. So nakita gyud nato nga nagyud siya nga pagmahay nga nibiya siya sa local show business kay mo diri magud siya nigikan, though taga South Korea siya pero diri gyud siya mas nisikat, so giila siyang krung-krung sa Pilipinas. So pero open gihapon siya makadawat og mga project ni ini gikan sa local show business. Og sa atong Christmas countdown,
Aduna na lang tay 80 days before mag-Christmas. So, magpahibalo na po ko, magpa-remind na po ko mga ninong ug ninang, ayaw mo panago para makahatag kita sa ato mga pagmangkon. And willing na po kumudawas ako mga ninong ug ninang, pakita na mo kay murag, pila na ko edad? 20 years old ako, murag wala ug pinadawat ng gikan sa mga. Charis! So, bitaw mga ninong ug ninang, mo to siya tong responsibilidad sa atong mga inaanak, no? So, mag-ipon-ipon na gyud kita para natay mahatag nila sa Christmas. Ug maog ka to atong nakuha nga impormasyon gikan diri ug gawas sa nasod. Please subscribe, like, share Pinoy Rob on YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News channel Cagayan de Oro. Subli, daghang salamat ug dalaygo ng Dios.